Daghan nato mahadlok kitang mamatay bisag kitang mga Kristiyanos. Lingi ay mong tupad ning na excited kang mamatay. Ha? Hadlok kita. Mao na ang mga tinun-an nahadlok sad sila sa gisigig sulti ni Hesus pagpadong nila sa Jerusalem nga padong na siyang patyon. Gani si Pedro kaning atong gasuwat sa ikaduhang pagbasa, iya gyung gibunlot si Hesus ngadto sa daplin og iyang giingnan hunong nagsulti ana Lord nga mamatay ka kay di ko gustong mahitabo na nimo. Nya giingnan siya ni Hesus, pahawa Satanas ang imong hunahuna sa tao dili sa Dios. Kining atong kahadlok sa kamatayon tungod ni kay wa ta makakita unsay mahitabo inig human natog kamatay. Ighuman natog kamatay na ay pagkabanhaw. Unsa may naong sa pagkabanhaw? Sa unang pagbasa gisulti didto nga nakita ni Daniel ang langit, ang glory of heaven, ang katahom, ang kagamhanan, ang pagkahalangdon, ang pagkamahimayaon sa langit nga dili nato ma-imagine sa atong kaugalingong panghunahuna, pero porti ginang ninduta naggilak-gilak ang kanindot. Kanang ato dinhi usahay mga Miss Universe mugilak man sana didto gani sa Parish sa opening sa ilang Olympic, tingali ini closing sa dana. Sige pa man rong Olympics dito. By the way, nakaduha na di itong medalya, no? Congratulations ni kisa to Carlos Yolo naningkamot first time nga naay usa ka tawo nga Filipino athlete nga nakakuha og duha ka gold medals sa usa lang ka Olympic event. Nya Olympic pagyod murag 100 years naman tingali nga wa tay gold medal sa Olympic. Iyampo nato no ang atong mga atleta og ang tibuok kalibutan. Ilan ang pagilakon maayo na pay mga fireworks ana magtan-aw ka purtig yung nindota, pero i-compare na sa glory of heaven, it is simply nothing. Kaning tanan natong mga beauty dinhi panindot-nindot, it is simply nothing compared to heaven. Sige, lingi ako sa imong tupad. Inakanang imong naong, nothing rana compared to heaven. Usahay attach man kita sa tong naong, nothing ra na compare sa heaven. Mao na nga kun makasinati tag langit nun nga himaya, di masabot ang atong bation. Gani si St. Thomas Aquinas, usa sa mga Dominican priests nga nahimo karong great theologian and philosopher, symbol sa Santo Tomas nga kaning educational kuha nila dito, kaning mandate, si St. Thomas Aquinas. Ang ila ganing award sa pinaka-bright na estudyante sa University of Santo Tomas, Manila, kay kuan siguro na Thomas Aquinas Award na tingali. Kanabang ikagi pinaka-top sa kuan mga bright dito. Iya ginang gisulti nga naka-experience siya beatific vision. Kanabang sa iyang pag-reflect nakakita siya sa kanalang glimpse of the glory of heaven. Matod pa sa tradisyon, pag humanyag kakita ato, ang tanaw niya sa tanang butang sa kalibutan, mura na lag basura. Ang mga libro nga iyang gisuwat nga gidaig og maayo sa mga scholars niadtong panahon nga naka-feel pod siya og sense of pride tungod sa iyang yung expertise sa theology o sa philosophy nga giganahan kayo ang mga tao
gitawag ng mga suma-suma ang iyang works, iyang gisunog sa kayo. May gani kay natabang sa iyang sekretary, naluwas. Nga naman, ingon siya, everything is just like straw compared to heaven. Basura ra gyud ta. Ana. Nya unsa man din na kanindot ang pagkabanhaw, kining ato rong hitsura o status kinabuhi, himuon dining nindot kaayos Ginoo, inig kabanhaw nato humanta mamatay. Mo nang niingon diri sa atong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak. Sa tigingon diri, pamati kamo kaniya. Ang maminaw ni Kristo maora say mabanhaw, maora say ma-transfigure. Pagkakita nilang San Pedro o sa iyang kuyog si James o si John, pagkakita nila sa naong Ginoo nga ning hayag nga talagsaon kayong katahom, mura sila nawa sila silang kaugalingon. Motong nakaingon na lang si San Pedro, magtukod lang ta dinhig tulo ka payag, Lord. Na kay nakit-an mo sa dila si Moises o si propeta Elias, tukod lang tag tulo ka payag, nangalisang sila, talagsaon kaayo. Kanabitang tao nga magsunod sa Ginoo, ang naong sa dana talagsaon, like Mother Teresa of Calcutta. Normal kayo ang iyang naong kung atong tanawon, pero talagsaon kay siyag naong nga atong makita sa iyang mga binuhatan. Muna sa iyang panahon ni Mother Teresa, tanan nga mga great leaders sa kalibutan, masan gobyerno man or sa simbahan, Kristiyano man or dili Kristiyano, naggubat man or nagkahiusa, mutahod yun ni Mother Teresa. Karon santa naman na siya, Saint Mother Teresa Calcutta. Ilingi ako no imong tupad, ing natanaw nimo sa akong naong talagsaon. Ing na ano, talagsaon ba? Naong? Common kay naong. Kung suwaya na to panindot ang atong naong or ang atong mga celebrations, nga mura kunuhay mo portray sa langit nung himaya, unya in a human way, imbis mo nindot, mubati. Kanang beauty, kanang word nga beauty. Beauty belongs to God. Only God is beautiful. Everything is just like nothing or equivalent to clay. Ang Ginoo ra gyud dunay katahom. Ang katahom iyanas Ginoo, di na ato. Siya naghatag og katahom sa universo. Kay gikan man niya ang katahom. Muna nga kung kitang mga tao malimot na ganita nga ang tinuod nga katahom or beauty tuas Ginoo, nya kita nay magpa-beauty, mahimo na noon tang yawanon. Karon gubot ang Christian community, labi na dito sa Parish, to aron ditong Olympics, tungod kay sa opening ceremony, doon na sila gipang portray ng mga gods and goddesses. Kaya ang Parish is our old culture, superior culture sa kalibutan. Center man na siya sa culture and developments. Sikat yun kaya na, dugay na kayong panahon. Niya ilang gipang portray during the opening. Na-appeal og portray ang atong Christian nga mga symbols, no? Kanang mga glorious nga mga kuan ba? Og ang usa dito nga murag ilang gipakita ang kanang atong naandan nga portrayal sa Last Supper. Nga naa si Jesus tunga niya galibot iya mga apostles in a very modern way. Ana, ang nakaapan kay nakit-an man nga wa sila'y mga underwear ang miapil,
og ilag yung gibuksan ang ilang mga attire og nangakita ang ilang mga genital organs og nagsayaw-sayaw in a very human way. Na makpak ang mga tao kay unique nga presentation, pero sa mga tao nga nagmahal niya ng portrayal sa Last Supper, which is this Holy Eucharist, murag na scandalize og maayo na ila tong gitawag og the mockery against Christianity, the insults against Jesus who laid down his life during the Last Supper, laid down his life for our salvation. Karon gibugal-bugalan na lang sa pipila nato ka mga igsoon nga na-consume nakuan na kay ba na addict na kaayo ni ining gitawag nato og human artistic way of portraying beauty. Ngunang iampo nato kay murag ambot lang og intentional ba to or nakuan lang, napupariha lang. Wa man sa sila gisulti dito nga this is the modern Last Supper, pero sa portrayal manggod nila sa cultural nila ditong mga aspeto na apil ang atong Christianity kay center ba asa ng Parish sa Christianity. Diha biya nagsugod ang ato mga great leaders, mga great saints, great preachers. Diha biya gid sila. Mao na atong iampo. Lingi ako no imong tupad. Na kanang naong nimo nagportray pa na sa image and likeness of God. Na kanang imong naong bang kanang imong pagpa-colors buhok, pag-kiss-kiss kilay, pag-make up diha. Is it still portraying the beauty of God? Di ba? Kanang manimba din usahay, no? Di naman kay daghan nga magsulob ana mga spaghetti, mga sleeveless, unya pakita nga ni aning ilang mga unsay tawagan ng kanal-kanal din unsa man na, are you still portraying nga ikaw usa ka Kristiyano? Kami sang mga pari usahay, sulob na mi ana mga short anas katilingban, dagko kay mi diring mga alahas, ana dayon sa sigarilyo. Are we still portraying the image and likeness of God? Ang among mga activities, tanawa sad mi mga pari, are we doing what is the image and likeness of Jesus in this world? Ang among mga sports, ang among mga cars, among mga balay, ang among pagportray sa among kaugalingon. Muna na iningon ako, Pader, unsa may imong comment aning na-scandalize man kuno dito sa Parish? Nako, ay din alang tamo adto sa Parish, oy kalayo ato, o magikukaanhaan ang lugara. Dinhi na lang sa atong locality, kitang mga Katoliko sa Pilipinas, kaming mga pari, mga madre, kamong ni ang sigig simba, kumusta ang atong image in public, atong public image? Nagpakita bata sa kahimayaan sa Dios sama sa gipakita ni Kristo during the Transfiguration? Kana ang mga sinuluban ron sa atong mga batanon, ang ilang mga premarital sex activities, kaning pagkinabitay, kising kinabitay niya nagserve og simbahan na ay mga kabit na nagsimba gasigig puyo-puyo. Are we still witnessing the glory of God? Or ang ato na lang yung glory, ang atong pleasures? Mo-check ka tingali tayo. Munang niingon ko sa pipila nga nag-text nako, anhin na lang tamang limpyo sa atong lugar. Og mao na gid ni karon ang kalibutan, hapit na tamo balik sa sitwasyon sa Sodom and Gomorrah, nga di na gid nila tahuron ang Ginoo. Ang ilan na lang gitahod, mao na lang ang ilang pleasures, comfort and satisfaction in various ways, especially sa sexual activities. Mao na dinhi sa akong pagdumala sa atong parokya, tingali permi gid mong makakita nga naningkamot jud ko pag sulti aning sala, di lang para ninyo, para sa nako. Ako ginang isulti nga kining sala ato ginang hunongon, labi na gid ning mga kanibang mga laway nga mga sala.
Nya kinisang atong paggamit sa kwarta. Sige kog baligya din higslats, sige baligyag slats, dili na tungod kay nangayo ra tag kwarta, kung dili atong gigamit aron kining atong simbahan og simbahanan makita gid nato nga naa ang Ginoo. Lingi ako no imong tupad ing na dinhi sa atong simbahan maka-feel ka Ginoo. Ingna ba? Na maka-feel ka Ginoo dinhi o iyawa imong ma-feel. Nalipay bitaw ko nga manganhi dinhi ato mga pilgrims, ang kani mga manganhi dinhi mga bisita, kamo noon murag wa na mamuy ayo. Kani mga bisita ba? Oh, magsingis do la padir oy, kanindot gyud, kanindot maka-feel gyud mi sa Ginoo dinhi. Ambot kamo nga taga dinhi, kitang taga dinhi maka-feel patas Ginoo. Ako maka-feel man ko kamo. Ambot lang ninyo. Hasta gani ang namalit na tog slots, maka-feel sila Ginoo. Father, kada nako palit og slot, lahi gyud akong bation. Nako hasta di ay ngadto no ang Ginoo basta mo apil gyud ka. Pero kanang gasigig higog magkwarta, sigig higog magkwarta, ang ma-feel ra gyud nila ang ila ra gyung pagbati nga bugat, hassle, worries in life. Mao ra gyud nilang ma-feel. Pero ang namalit na tog slots, nindot kaayo. So, tagaan lang tamo gamayng update ha, kaya mo man ni atong business dinhi. Congrats sa pag-share sa inyong mga kwarta. Nya kamo pa ka-share, pang-share sad mo. Ang atong SBF dag ni abot nag 32,424 slots ang atong halin na apay 27,576 slots nga available. O niya tag 500 pesos per slot. Mao ni ang para sa atong kumbinto. Amo na rong gikwinta-kwinta na atay bayronon labing minos mga 10 million para sa ato mga contractors. Nya doon naman sa tayo nahuwaman nga kwarta mga 8 million. Dako-dako no? Og mahalin ning tanan, murag malimpyo gining tanan sad. Pero kung di ni mahalin, murag na miligro. Mapriso ng pari ani. Nya naataan ni dali ra man ning halinon god kay ang ato lang kong subscribers daan 190 sa YouTube YouTube lang na hawa dai labot lang o sa Facebook ay no naganaana ra man na 198,000 na atong subscribers. Ang tanan nga 198,000 nga nakadungog ani og nag-follow sa ato dinhing misa. Mupalit lang og tagsa ka slot na 500 pesos karong adlaw kay anniversary maron ako sa pagkapari, inyo kong tagaan og tawag na to bag gift, no? Gift. Tagail ako gift. Tagsa lang ka slot karong adlaw. Minaw ko ugma inig announce na ako moingon ko ang atong halin iabot nag 50,000. 198 ko na. Di ba? Natanawa inyo lang kaning mga naong ani adin ni di madaoy daghan pagita palito ng bugas sana mao lagi na unya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para ning adto sa Kapilinya di Fatima. Jutay na lang yung kaayo ang nahibilin 1,046 na lang ka slots. Sus usara ni ka minuto kung atong paliton tag 1,000 pesos per slot. Salamat kay tanang namalit ha. Nanatay halin ani nga 4,954. Nya kay 6,000 man ka slot atong gibaligya mo nang 1,046 na lang ang nahibilin. So pakpakan nato ang namalit sa atong mga slots. Kamong namalit og mga slots sukad pas una 2020 natong pamaligya ani. Kamo mo'y naghatag og kahimayaan aning atong simbahan og simbahanan. Ang atong mga kapilya nanganindot na, ang atong mga katawhan na himuan na tog balay, nubinta na to kabalay para sa mga wagi balay nga atong kaigsuunan, natagaan na tog mga bugas, natagaan og mga tambal, napaiskwela, nakatabang tagdaghang parokya kining tanan. Mao ni ang tinuod nga transfiguration, mao ni ang tinuod nga kahimayaan. Kanabang ang atong kwarta gamito na nato para sa atong kaayuhan as community, as church. Wa tay pili dinhi na atay gipanghimuag balay nga dili mga Katoliko.
Ato nang tagaan dinhi ang mga anhi bisag dili Katoliko because we are all loved by God. Gipakamatyan ta ni Kristo o kitang tanan qualified nga mahimo sang mahimayaon basta mosunod sa ta ni Kristo, dili magbugal-bugal ni Kristo. Nindog ta.